Mayong adlaw sa atong tanan, hinaot pa nga kining akong gamay nga pahayag magahatag og katin-awan. Gusto nako nga atong tan-awon kining gitawag og mga investment programs nga nagakahitabo karon ug unsaon nga kini dako kayo og mga payouts o ngano nga kini illegal o ngano nga miingon ang atong gobyerno nga kini mathematically impossible to sustain. Now, tuguti ko paghatag o gamay nga illustration higala. Na pananglitan, dunay usa ka investment organizer. Okay? Akong gi-drawing diri karon. Tama kini si investment organizer. O mag-offer siya og usa ka program. Investment program. Kini nga eskema maga-payout og 100%, 100% nga payout o return matag bulan. Kung unsang imong gisulod nga kwarta, mauna ang imong madawat kada bulan. Posible ba na? Unsaon? Napananglitan mao kini si investment organizer og let's say niya ka diri. O ibutang nato for the sake of illustration 10,000 ang maong investment. O gisaaran ka nga kada bulan gikan sa imong paghatag hangtod sa imong tibuok kinabuhi naa kay madawat. Kung unsa imong gisulod, gi-pay in 100% niya na. But pasabot 10,000 kada bulan madawat nimo. Okay? Kini ikaw ang maong 10K nga imong gi-pay in or gi-donate or gi-invest niadto sa organizer. Naon sa may buhaton? Ang maong organizer mangita og duha busa sa ikaduha ka after 1 month kining duha misulod sama nimo og ang 10K kini naghatag kini og 10K kini usab naghatag og 10K nakadawat ka og 10K gikan na ning tawhana og ang mao nga event organizer nakadawat og 10K duha ka 10K 20K ang isulod sa first month. Na unsay buhaton sa sunod bulan pananglitan ang matag usa mo inganyo og duha kana lang sa tibuok kinabuhi dili na mo inganyo og uban duha lang. Let's say kani nakainganyo og duha ang matag usa sa to pa sa ikaduhang bulan dunay upat nga nisulod. Upat ka 10,000. So asa paingon kining isa nakadawat og 10K, kini nakadawat og 10K, kani 10K sa to pa 30K na tanan. Ang organizer nakadawat og additional 10,000. 40,000 ang nisulod, 1, 2, 3, 4. Upat ang nakadawat. Now sa ikatulo nga bulan, let's say mao gihapon nga cycle, ang matag usa mo inganyo og ang bag-o ni sulod, mao lang na ang kadtong na member na before di na sila mo inganyo. Let's say matag usa nakadawat nakainganyo og duha. So pila ang nisulod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pila ang hatagan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eksakto. Kini nakadawat og 10K, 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 10K. Ikaw pod sa ikatulo ka bulan, nakadawat ka og 10,000. So nihulog ka og 10,000. Next month, nabawi ni mong imong gi-invest nga 10,000. Pagkasunod bulan, ikaduha nga bulan, nakadawat kag additional nga 10,000. Pag ikatulo ka bulan, nakadawat na pod kag additional nga 10,000. Kini siya, sigig dawat pod ang maong event organizer. Now, let's say, sa ikaupat ka bulan, the same thing ang nahitabo. Katong misulod miaging bulan, moinganyo sila og duha, og pila na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ang matag usa ka 16 ka bag-ong membro naghatag og GSMIL, that's 16 ka GSMIL, 160,000. Pila ang tagaanan. Dunay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So dunay 16 ka GSMIL, 15 ang gihatagan, ang matag usa nakadawat, ikaw nakadawat og additional nga GSMIL, kini nakadawat og additional, kani nakadawat, tanan nakadawat. 100% apil ang organizer nakadawat og additional nga GSMIL. O let's say sa ikalima nga bulan, same ang nahitabo. Ang misulod atong miaging bulan, karon mo iganyo og duha. Kamo nga dugay nang nakasulod, dili na mo inganyo og duha pa. That's all you have to do. Muhulog ka og GSMIL ug mudawat ka lang kada bulan og GSMIL. Ad infinitum. Kini nga mao nga sistema, pwede ni siya ipadayon. Mulabay ang 6 ka bulan, mulabay ang 12 ka bulan, usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, pwede ni magpadayon. Ang matag mosulod makadawat og 100% sa iyang initial nga investment. Now, ang mao nga organizer, kada bulan usab naa siya dawaton. Now, ang akong pangutana, kung nindot man di kaayo kini nga mao nga sistema, ngano man kini nga illegal? O di ba nindot kini nga investment scheme? Actually, igsuon, dili kini investment. Tungod kay wala gipatubo ang kwarta dinhi. Ang gihimo ni ini igsuon, ang kwarta sa bag-o nga mga membro gi-redistribute ngadto sa mga existing nga mga membro. Ang iyang gisulod mao'y gibayad, ang gisulod mao'y gi-pay out, ang bag-ong gi-pay in sa mga bag-o nga mga recruits mao'y gi-pay out sa matag karaan nga membro. Mao ning gitawag igsuon nga pyramid. Now, kini siya nga ilustrasyon, simple raman nino, aron nga sayon pag-compute, gi-uniform na to o GSMIL kada hulog. Pero sa aktual nga sitwasyon, ang musulod nga kwarta, usahay mo abot nag 100,000, 200,000, pinagi sa social media, pinagi sa mga radio programs, matunog. Daghan kayo ang mga testimony nga ang katong mihulog adtong 5 ka bulan karon ingani nakadako ang iyang nadawat. Daghan nga mga tao ang musulod. Sigig sulod. Ang timailhan nga ang usa ka investment scheme pyramid mao ang dako nga emphasis sa recruitment. Dako. Pinaagi lamang sa recruitment, mabayran ang matag usa kini gani igsuon 100% kini siya nga investment return. Ang kasagara karon pila ra man na 30% lang o naay 35%. Pero kini akong illustration kaya kayo ang 100%. Actually sa tinud-anay lang daghang mosulod kay nauso naman. Sa Facebook mo gawas na ang mga post na mga kwarta, daghan na kay nga mga testimony o sudlan pagyud og mga bersikulo, sudlan pagyud og mga Bible nga mga istorya nga kung mupugas ka na kay anihon. Pero igsuon sa tinud-anay lang, gikan ang kwarta sa bag-o nga mga recruits. Pinaagi lang sa mga bag-o nga recruits, pwede mo dawat, bisan pag 100%, pwede pa 200, 300, 400, 500%. Depende na sa unsa kadaghanon ang musulod. Mauna nga heavy ang emphasis sa recruitment. Now, kung tinuod nga ang mao nga investment founder, moingon siya nga, uy, ang kanang kwarta nga akong gipang payout sa inyo, gikan na sa akong paghago, nag-farming ako, nag-poultry ako, nag-fisheries ako, nag-mining ako, adunay daghang nga mga negosyo nga maoy nag-income og daggo nga aduna ko ikahatag kaninyo nga ingana nga kantidad. Mao niya akong pangutana. Sa dihang moabot na og 3 million members.
nga ang maong organisasyon nga ginganlan og Kabus Padatuon, so apay eleksyon ni abot na og 3 milyones ka gidaghanon sa membro. Karon mikapin na sa 6 milyones after sa eleksyon. Pero sa dihang 3 milyones pa ang membro igsuon, huna-huna aragod og pila ang kantidad kada bulan nga i-payout. Okay, huna-huna aragod. Sa dihang ang usa ka organisasyon, matod pa ang KAPA o Kabus Padatuon, miabot na gud kana siya igsuon og 3 milyones ka mga membro. Sawa pa eleksyon niadtong Mayo. Karon niabot na og 6 milyones kapin. Now kadto pang 3 milyones pa lang, let's say, matod pa sa mga sources, ang average nga payout nga madawat sa matag membro is 10,000. Kaya naamay uban mo dawat og 60,000, ay mo uban mo dawat og 120,000, ang uban mo dawat og 5,000 og 15,000. Pero let's say average of 10,000. Sa 3 million members, pila ang hatagon sa maong organisasyon kada bulan? 3 million times 10,000. Kabalo kag pila na? That is 30 billion pesos. Kinsa nga business tycoon ang muhatag og 30 ka bilyon ka pesos kada bulan. Ug igsuon pagkasunod bulan na himong 6 milyones ang membro kay lagi daghan ang nisulod. Pila na? That is 60 billion pesos. Dili na basta-basta nga kwarta igsuon kay ang usa ka bilyon, that is 1,000 ka milyon. Usa ka libo ka milyon. Dili lalim ang pag-come up og usa ka milyon. Now niya ang usa ka bilyon is 1,000 ka milyon. Og ang 30 bilyones, 30 pila na ka zero. 9, 10, napulo ka zero. 30 billion. Sub 3 million members pa lang. Nunay mo ingon nga, uy, wa ba ka kahibaw nga cryptocurrency nga trading ang gigamit, ana? Sustainable ang 30% income sa cryptocurrency trading. Ug naapay gitawag nga forex trading. Nagsuon dili ko mo kontra ang cryptocurrency trading. Ang atong gihisgutan diri is volume. Kinsa man ang mo trade og 100 billion pesos worth ng cryptocurrency, kaya let's say 30% mo ipanghatag. O let's say unsay amount nga i-trading nga mo produce og 30 billion, let's say 100 billion pesos, mag-trading kag cryptocurrencies o sa kabulan 100 billion. You know, it's one thing, trading man good is mo palit ka para ibaligya. Now, it's one thing nga mag-trading kag bugas nga 1,000 sacks a day, kaya na. Mo palit ka sa kalibo ka sakong bugas ug imo pong ibaligya so sa kadlaw, kaya kayo. Pero makabaligya ba kag 100 ka billion ka sako ka bugas? So sa ka bulan, 100 ka billion, ang volume makes the difference. Muna nga igsuon, questionably ang source. Dili ang mga rice farming o mga poultry o mga fisheries ang source sa payout. Ang source sa payout, very clearly, is ang new recruits. Mauna nga mainit ang ulo sa mga leader kung naay mo question kay nga naman wa nay mo sulod nga kwarta og why recruit walay payout. Ug mao ni karon nga tinuod nga sukdanan. Kung ang gobyerno niingon nga ipasarado kani nga maong religious church organization man kani, ang mga businesses magpadayon kana. Kaya naa ka na mga business permit. Ang rice farm naa ka na business permit. Ang mga function hall naa ka na business permit. Ang mga fisheries naa ka na business permit. Kung tinuod nga ang source sa payout gikan sa mga negosyo, dan dili mo hunong ang payout. Pero kung
ang source sa mga payout or mga love gift o mga blessing gikan sa bag-o nga mga recruits, dili gayud kana siya sustainable. Now kani nga mao nga pyramid system, giingon kini nga dili siya financially sustainable. Mathematically sustainable dili siya. Tungod kay nga naman, maayo kini spermero ang matag membro makadawat gyud sa tinuod nga 100%. Pero inig abot sa panahon nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan nahimo ng membro. Unya imong ipasulod tanan og balik katong karaan nga membro, imong ipa-donate, imong ipa-reinvest para nga naay i-payout. Ang mahitabuan na igsuon kung masaturate na gayud tanan. Musulod tuod ang tanan og balik pero ang ila ra pong madawat, ang ila ra pong gisulod. Duna siya ay utlanan. Dili kini siya financially viable. Mauna nga miingon ang presidente ilad ni. Kay gipatuo ang katawhan nga ang mao nga founder is a business tycoon nga hilabihan ka mang gihatagon, naghago og negosyo ug gikan sa iyahang abot og income mihatag siya. Igsuon, walay business tycoon nga makahatag og 30 bilyones kada bulan ug pagkasunod bulan nahimong 6 million members muhatag og 60 bilyones kada bulan. Una arago ng 60 billion pesos. That is a big amount of money. And kana nga amount of money igsuon, pwede lang na siya i-pay out kung dunay bag-o nga recruits, million pod ka mga tao ang mosulod, sama sa mayaging bulan, 3 milyones ka mga tao ang miintra, kay nainganyo, nakabasa og mga post sa Facebook, nakadungog sa mga radio stations, nainganyo. Naglinya og pila ka oras para lang nga mo donate, mo invest. Igsuon, kini nga klase nga sistema dili ni investment. Walay kwarta gipatubo dinhi, gi-redistribute ang kwarta. Mao kining gitawag og pyramid. Daghang salamat og hinaot pa nga dunay katin-awan nga akong pagpahayag karon.